Nga naman. Okay kayo, may. Tandok, yakon. May na abay. Kira yung lulo, happy birthday. Ano minus ba? Asa nila, Pon? Sweet to. Ayo. Ya, naik mo na ya, taka. Naik nung na iya ha. Naik na ya, mo pinsa pro. Namo ko iladan ero. Oh. Setat. Sa mga bibista. Pan, makulada konsepsyon. Ay, kaya. Ha? Tagay. Kay maloy. Kalimut na sa istorya ba? Ulot ko George. Dahil ba manginom yung bahana ba guys? Sisir mo doon. Awa, guys. Kanang cute ay untay kanang cute mo inom. Kiton di ka ha. Pero nagka-video na na, Brian. Pagpakit na, pakit. Pakit. Cute sila, ba? Cute. Uy. Tara guys, nabot na si Taluloy mo ning bigag panabo, dara. Dara. Oh, nanay pang po. Bine. Awang lawas, abs. Ang abs. Tara, pakita ang abs. Darang abs oh. Kung amo. Bawal na diya mainom pag Oh, Ulay na, Oh, inusan ako amo. Mami, video ba rin? Mami. Shout out tayo George. shout out Oh. To the moon. To the moon. Bro, skirts. Buang ni sa tawanan ni, at to the moon. for all the supporters. Ito? Sorry, din nagkasabot nato, bay. Burol na ba? Burol.